Kaparian sa Basilica Minori de Santo Niño, mihalad og pag-ampo sa mga napiktuhan karon sa pagbuto sa Taal Volcano. Ang mga pari gikan sa Kuluhan usab nga gidapit sa kalihukan sa Fiesta Señor apil sa napiktuhan. Atong Siren pinaagi niining report. Suma sa rektor sa Basilica del Santo Niño, Father Pacifico Nuhara Jr., nga dunay mga pari gikan sa Luzon nga mumisa unta sa Basilica apan wa makabiyahe kay gikanselar ang flights tungod sa pagbuto sa bulkan sa Taal. Niabot sa Metro Manila ang ash full ug delikado sa mga eroplano ang magbiyahe tungod sa kabaga sa abo sa Kawanangan. Hinuon adunay giandam nga mga pari ang Basilica nga mumisa kuno galing dili gyud makaabot ang taga Luzon. Ubay gud ning naapektuhan nga mo tambong unta dinhi sa kalihukan sa kapistahan ni Señor Santo Niño gumikan sa pag kuani buto ni ining Taal Volcano. Samtang nanawagan og pag-ampo ang rektor alang sa katawhan nga napiktuhan sa pagbuto sa bulkan. Lakip sa iyang ipanalangin ang kapuy-an sa mga apektado nga unta dunay mo padayon kanila kinsa na kinahanglan kaayo karon ug tabang. Uban kamo sa moang panalangin nga lig-unon mo kanunay sa inyong sitwasyon nga nasinati karon nga adunay mga tao nga mutabang usab kaninyo, mga tao nga himuong instrumento ni Señor Santo Niño aron makapadayon kamo sa inyong gimbuhaton. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.